Ang National Irrigation Administration Region 7 kun NIA mideklarar nga aduna nay 1,047 affected farmers sa dakbayan sa Sugbo tungod sa sobrang kainit. Matud pa ni Senior Engineer PRO designate sa NIA Cebu Kate Monteroso na sunod ra base sa ilang gimando nga programa subay sa proper calendar of cropping and farming activities ang pagpang-harvest sa mga mag-uuma ni adtong Marso. Apan tungod buot nga mapahimuslan sa mga mag-uuma ang pag-ulan ni adtong Enero ug Pebrero, miapa sila og pananom sa gibanabana nga 454 hectares nga karon gi-classify na nga huyang tungod sa kanihit sa tubig. To date, no, so natay standing crops mga 50 to 60%, no, so savable 50 to 60%. However, pero yun kung mulala pag yun ang ato ang init until May, so more likely yun ang ato ang madamage yun ang ato ang tanang mga crops until 100%. Pero right now, napag tayo standing crops mga 50 to 60%. Base sa monitoring ug assessment sa NIA sa mga agri-barangay sa dakbayan sa Sugbo, ilang nabantayan ang lapad nga kadaot sa mga pananom nga gitakda paunta nga i-harvest apan apektado sa pagnihit sa tubig. Matod ni Monteroso, ang NIA sayo pa sa Hulyo 2023 sa dihang gi-issue ang El Nino Advisory No. 1 sa Pag-asa, naghimo na og mga proactive nga lakang aron maminusan ang posibleng kadaot sa agrikultura pinaagi sa paghimo og El Nino Mitigation Plan. Ang NIA 7 mirekomendar usab sa Cash for Work nga programa sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD para sa mga mag-uuma. Nangayo usab sila og tabang sa ubang mga ahensya aron mangayo og mga pumps ug uban pang mga supply o pasilidad nga makatabang sa mga mag-uuma. Yes, naman yun. No, ang ato lang yun is nagkulang na lang yun siya karon kay supposedly karon untang season wala na gyud tay atong mga farmers nga mananom, no? Kay mao to apart sa atong mitigating measure, so dapat actually by March, end of March tanan gyud unta is harvested na, no? So as planned. Pero as I mentioned earlier, due to the rains that we've encountered from January to February, so more like maingon sa atong mga farmers nga assignment ta El Nino man unta pero nga nag-ulan-ulan man, so more like mo to they took the risk, you know, but we've actually very consistent sa pag inform nila, no, nga naagid tay El Nino and then mao gyud ni nga atong buhaton, pero we can only do so much, no? Dugang pa ni Monteroso, aduna sila'y programa nga pagpatubig sa 764 ka hektarya gikan sa 1,159 ka hektarya nga firm-up service areas. Gilihok na sab og sugod sa NIA 7 ang katumanan sa Kutkut River Cebu City Small Reservoir Irrigation Project isip usa ka malungtarong solusyon aron matubag ang mga hagit sa El Nino phenomenon apil sa umaabot nga katuigan. Samtang ang gisugyot nga katukuran sa impounding dam sa Kambinukot, Cebu City nagtinguha sab sa pagdugang sa kasamtangang sistema sa irrigation sa bukirang barangay sa dakbayan sa Sugbo. Ang impounding dam gidisenyo aron epektigom makatigom og tubig sa panahon sa tag-ulan dayon buhian kini panahon sa ting-init aron masiguro ang supply sa tubig. Kini sa Alfrancis Marabeno, Bipsocom Intern alang sa MyTV Cebu.